Arimen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Si Celine, ginaingoy, mahal ko kamong akong pamilya. Apan pasaylo ako nga mubiya ko, aron matagamtaman ko ang kalipay nga wala ko matagamtabi uban sa inyong kiliran. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Hanggaw ka man yun bisag unsaon, oy. Gihurot ni mo og palit ang tambal ni tatay ni mo. Pero ang kuryente, wa ni mo bayre. Buang ka man kahanggako. Gisiguro na ko ang tambal, nay. Kay kuwang naman akong kwarta para ibayad sa kuryente. Bugo ka yun. Agay, Da. nay, maugid ka, nay, uy. Dayong kagpanapat. Gaan kay kamot. Hapit ako pulinin yung pagtratar na ko, ha? Kaya naman, ha? Ngano, ha? Musukol ka, ha? Sige, sukol. Sukol, dapati ko. Magbugno ta. Ilad kag batasang anak ka ka. Sige dayon. Baos og dapati ko. Nay! Sige! Sige dapat si mama. Kipatyo tayo ka ni Malaka. Hoy! Sa itong nadungon ako, ha? Ito? Ganong mingon ka niya nga baos og dapat, ha? Unsa to? Bubaos siya og dapat ni mo, ma? Ay da, ako lang siyang gihagad, oy. Gihagit na ko. Animal maguding bayhan na gud. Ang kuryente giawahi og atiman. Sa sunod adlaw pa kuno niya bayran kay kuwangan ang iyang kwarta. Ang tambal ni tatay ug ang tubig. Nabayran na nimo? Ha? Nabayran na ba? Oo, mabitaw nga nakuangan ko. Kay nipalit man kung usa ka kilo nga bugas, guyd. Ako ni bayar sa kuryente, be. Pero ilisi ko, ha? Sa sunod adlaw, ilisi ko. Di lang ko mo ilis, kuya. Uy, ikaw na sa itampuan na. Unsa? Agay, kuya! Nalagi. Pagtiyan na lang ko ninyo! Grabe, hasad. Uy, mura man yan ang kagdili niya anak, uy. Kay man sila pagmahal ni mo. Si tatay noon sa maayo pa naglawas. Pinangga ko niya. Siya rin kinagpanggaan ako. Sa akong nadunggang istorya pa, hapit ko no na mamatay nanay ni mo sa pagpanganak niya ni mo. Mamatay sulti po sa akong nanay. O kana si Abyong, maong suko po na ni mo, kay mas pinangga ko no ka sa imong tatay kay niya.
Permi ko na siyang bunalan sa imong tatay sa lagsik pa. Ikaw, agit ko no kakatilaw, bisag kusi na lang ni tatay nimo. O ko'y kalipay sa amo, de milayoy. Kung wa pa lang nas tatay, hagpayra ko nga nibiya sa amo, Ako pa ikaw no? Manguyab na lang kayo niya, magminyo ka. Aron imong pamilya na imong atimanon ba? Uban sa imo unyang mahimong mga anak. Mao sa day naabot sa kong una-una, day. Mas may pag magminyo na lang ko. Si Jongjong ay, dako mo kaya gusto nimo. Sukta na. Day! Day Silin! May kinera ka diha, Day! Sus, Day, ang imong tatay! Giatake na sa kasing-kasing! O gitarin na mo sa ospital! Kinuo ko. Hala, Si tatay! Day! Tay! Tay Panyong, wa nakit ka, tay. Ikaw raw tabog tong nagmahal ako sa tong pamilya pero gikuhasan ka sa Ginoo na ako. Unsa ni tapos ni tatay. Tanawa! Patay na sa tatay. Ug ang tambal nga imong gitingog sa pagpalit. Wa na gina magamit ni tatay. Wa na! Ini ko man na niya sa lubong ni tatay. Mubiya na ko sa ato. Unsa? Magpalayo ko, Kuya Abio. Ibalik og habwaan ang imong mga biste nga gisod nimo sa imong bag. Kay dili ko musugot nga mobiya ka dinhis atong panimay. Abi kay patay na mas tatay. Mulayas ka na. Muli kay ka na sa berinan sa bahay. Matagpuan. Dili ko musigot. Di ko musigot nga mulayas ka din. Way makabuot na ko kung mubiya na ko din niya. Dako na ko, ug way magbuot na ko kung magpakabuhi ko nga mag-inusara. Magputos ka kisbunog kung mapugos ka ng biya din. Si! Hala sige Byong, kulatahan na kung mulayas ka na. Gipangandaman ko na nindaan ang akong gibuhat. May mga pulis nga akong gipatawag nga naa sa silong naghuwat. Naghuwat nga akong pasakon. Jongjong! Pasudlad rin sa bayan mga pulis! Okay ka ra ba din sa bahay nga imong giabangan? Okay na ko din ni Jongjong. Di na gyud makahilabot pa din hing imong inahan og igsuon day. Kay pulis man ang tag-iya ining maong bay nga imong giapangan. Sakto ra gyud sila sa pusas kung mag-iskandalo sila dinhi. Salamat ni mo, Demilay, ha, sa imong pagtapang nako. Og, labi ka na, Jong. Nasayad ka na sa hinungdan nga gibuhat ko kini. O karong gabi, babalik ko ha. May importante kong isulti nimo. Daislin, katong akong giingon nimo ba? Mo padayag na sa Jongjong sa iyang Oo, sige. Balik ka ng gabi, Jong. Magpaabot ko. Wa na gyud mo'y mahimo ba eh. Dako naman silin. May katungod na siyang desisyon sa iyang kaugalingon para malipay siya. O kalipay niya nga malayo siya sa inyo. Saon na na. Ay, ako eh. Wa para ba ko'y tarong trabaho na. O si mama, labo pang way income. Mauna na kasayop ninyo bay. Inyong gidawda o silin nga. Siya may dakong natabang sa inyong kalisod. Ako eh. Nagmahay bitaw ko nga ako sing gidaog-daog eh. O bitaw, wahin ang pagbasol sa. Ita,
Paningkamot na lang mo sa inyong kinabuhi nga wala si Len. Ana na lang yun na, bayabyong. Salamat, Daisilin, nga gisugot na ko nimo. Hagbay raon talaga nga gisugot. Pero gipugngan ko nilang kuya, ingon man sa kong nanay nga magpatunog iyab. Pero karon, wala naging makapugong na ako. Magminyo na naman ta na. Kana, maunta na isunod na kong isulti nimo. Naunahan gid ko nimo. Gusto ko nga magpakasalta sa labing madali, Chong. Dili ko gustong dugay nga relasyon, uy. Kay gusto na ko nga magminyo. Uday, magpakasalta. Hoy, kikalitan mo ko ni mong kakos o kiyagan. Magpakasal na bitaw ta. Ato ning una-unahon ko. Ito na kwarto na. Ito na, Daisilin. Duga na kayo kung yung laban niya. Chong, masakit sa tibo kung kinabuhi karon pa ko makatilaog lang. Ang kaniadto, mula sa sakit ang akong kinaan ko nila ni Kuya o Nanay. Pulos pagtakmal. Pero Karoon kalami na. kalami. Ako na nangikuan ha. Ubuon na nagya kong brief. Katambok sa imo. Aspak din. Sakat karon pa ko makakita kay kung ana sa personal. Pahiga pa ko na ta, Chong. Kalami sa kong ibak tingin mo gigunitan nga ako. Cellphone, rakit ko pagkitag sa maini. Kuya, nakita sa kong papahay nga mukhaon ini. Kaon sa ko, ha? Ganda lami. Lami. Hinahinay kayo ang ngipon sakit kayo. Kanina tayo, doon ako. Sakit sa papangi ko. Alibli, ato na yung gikuan. Di na bada. Lamit, agas. Agay. Chong, pero lami. Sakit na lami. Nakuha ko ni Chong atong hikayon niya. Ug human sa nahitabo, nag-follow up dayon mi para sa amo ang kasal. Ug nakasal gid mi sa huwes. Malipayo na kaayo ko. Ug karon nagsaba ko sa una namang baby. Malipayo na gid kay ko karon. Tungod kay may kaugalingon akong pamilya uban sa kong bana ug sa umaabot nga anak. Bago tumakasama ang kaagi ni Celine, dinining tulumanon. What's the style? Malipayo na sa kagwalingong pamilya style. Kini maong sungilanon, gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN drama.